Irresponsableng amahan kung imong tanawon mura pag single man. Nayanak pero murag way plano, iyang asawa sa abroad siya pa'y gasto tanano. Kuno adunay mga pangandoy, apan sa pangandoy rataman. Walay aksyon, puro lang istorya, way kahumanan. Trabaoso daw kuno, pero ngano wala may palit nga konsumo. Walay sud sa lamisa, walay gatas, walay bugas. Hala siya go pa, nay anak pero walay gamit. Sustento kaon, mas pilyon panginom mo butang. Kaysa lihim na ay duwa nga kabuwang. Gugod sa bisyo utok kay nabuwang. Irresponsableng amahan, walay ipon kay pirme gaskatar. Asawa sa abroad siya pa'y murag bana. Kalasang nga respeto o wala ra jud ka nagbago. Kinitanan sa pagkatigulang ra kasinglon. Sa paggaway pulos ni mo na tao basura. Gisayang ang papel sa pamilya, gitaya sa bisyo ug bulok nga estilo. Ang bana nga angay mo una, nahimong pabigat murag sayop nga timbangan sa gugma. Karon tan-awa ang mga bata, walay sapatos, walay uniforme sa klase. Katong buwang-buwang nga sikrito, mauy ga kaon sa tanan nimong tigum o panggasto. Kung lalaki ka, panindigi, dili kay pasagdan ang pamilya. Unya magpahipi ang pagkaamahan, dili na dula. Ayaw ipalit og bisyo ang imong papel nga halang doon sa panimala. Manimalay. Irresponsableng amahan, walay ipon kay pirme gaskatar. Asawa sa abroad si tay murag banan. Kalasang nga respeto o wala ra jud ka nagbago. Kinitanan sa pagkatigulang ra kasinglon. Sa paggaway pulos ni mo na tao basura. Gisayang ang papel sa pamilya, gitaya sa bisyo ug bulok nga estilo. Ang banang nga angay mo una, nahimong pabigat murag sayop nga timbangan sa gugma. Karon tang-awa ang mga bata, walay sapatos, walay uniforme sa klase. Katong buang-buang nga sikrito, maoy ga kaon sa tanan nimong tigumo pang gasto. Kung lalaki ka, panindigi, dili kay pasagdan ang pamilya. Unya magpahipi ang pagkaamahan, dili na dula. Ayaw ipalit og bisyo ang imong